guys, madyong hapon kaning yung tanan. Okay na ang apo karon jang birthday. Birthday ni Jaron si Ate Yeye. Ano yung manghod kani si Love you. Love you man si na. Love you ni love you. Na. Na jang sanina gilisan ni Mama Jang. Namukaon si ate kay kuan. Kamao mo ni Mama Jang paangay na mo ni parlor. Hindi down. May problema guys. Make up baron kay ya jang love you di ay jang boki. May duha ni Mama Jang. Guys, mato sa amin sa birthday sang apo. Ha? Ato sa ba? Santa agi ani. Ya. Ariagi mo rin. Agi tiguan guys. Iya. Oh no. Ano tao na mi guys, mula kang nakuha. Ano mi guys? Masad ako guys ha. Morning guys. Morning guys ha. Morning Rinas guys. Oh no. Rinas. Pagkakit pagit. Mas ato nung ato. Hi guys. Check my test 22. Bonhay, bonhay. Hi. Let's give her a big round of applause. Palakpakan! Hindi mo na tanaw siya na ako. Magaling ako yung mama. We are all gathered here to celebrate Aaliyah's 6th birthday sale. As we celebrate her 6th birthday, of course, natin games. And if natin games, na ay prizes. Plus, we have giveaways to be given away. And we have more surprises to give you to kids. Good luck sa mga games. But it's definitely not just for kids only. Kay, nag-anabot mo games para sa mga inahan. So, di mag-on, ha? Why muli nga luwaan. Okay? So, anyway, I'll be your host. And for us to start, may I request everyone to please all rise because we will sing a happy birthday song for the birthday girl. Manindog ang tanan. Let's go. In a count of 3, we will sing a happy birthday song for you. May una pa kanon. Okay? Sige, laban ang jutaan niya. Okay? Pakpak sa kamot, ikanta. Ready? 1, 2, 3, sing! Happy birthday to you. Come on! Happy birthday to you. Let's go! Happy birthday. Happy birthday to you. May God ever
music sa karon sa dili pa mamang lingkod. Amo nang ipagawa sa ako nang i-reveal ang among secret ni Marsha. Ang ginagapahan nga inahan ni Johan. Okay? So, yun na kahibawan ni Tabilang Duha. I hope nakalingkod mo sa lucky chair na among giandam. Okay? At this point, please check under your chair kung naay nakapunta ng happy birthday, Johan! Alea, Johan! In a count of 3! Dali! Ito sa likod! Wala! Dili, wala! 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 Bitaw! Joke na to! Pampagana ka! Mga exercise mo! Iiyak si guys. Malingkod sa palaon, nag-effort in counting sila sa halos so diba, nagmamang i-open this program, atong ihatag ang microphone sa kinababahan o kinasaksihan. Walay lahi to give her welcome message. Let's all give a big round of applause for Nanay Minda! At iba na alawin ng buhon. Nanay Minda, ano nakulatan ka? Alimang, ikaw i-assign ni Marsha, nag-chat-chat me. Oo. Dali naman ni Minda, welcome na ninyo ang mga bisita. Oh, pwede din na mga, nag-work out si Nanay Minda. Sige, magpatudlo sa kariyo. Oh, ana ha. Welcome na ang mga bisita, di ba? Go, message po niyo. Go! Welcome na lang na po tanan ang mga bisita ni Yeye. Daghang salamat sa inyong pag-anhe. God bless. Thank you very much, Nanay Minda, sa imong pag-welcome. Okay, so without further ado, I believe ipaglutom na ang mga bisita. But before that, nasa tayo first game. Okay, so right after your first game, break up for dinner. And right after, sa imong ulit kayo, we still have game. Okay, so in a count of 3, I want all the kids to be here in my front. Ready? Go! Dali! 1, 2, 3, 4! Dali! Dali! Ayaw mo paunaw. Dali! Oo. Daghang bata o kahuot. Dali mo diri. Sipan mo diri ka. Ayaw ka wala. Manong di ba mo mga minyo na ba di ay mo? Sibog mo ay. Sibog. Ayan, sibog ate. Anak ka ate. Oo. Diba? Yee! Are you ready with the games? Yes or no? Pagkas galing niya pagkubang awatan ninyo siya. Are you ready for the games? Yes or no? Yes! Shut up! Boring! Alright! Happy birthday, Aliyah! Aliyah! Happy birthday! O, diba? Ako na katubag-tubag. At least. Sige, paninaw. Paninaw o tarong kids. Ang atong first game, kay sayon na kaayo. Gitawag ato ni siya og Bring Me Game. Okay, so, suguron na muna ako mga bata. Kung sa akong gisugo inyong kuhaon, dadon ninyo na ako. Okay? Ang makauna o dala sa akong gisugo, makadawat og jackpot prize gikan ni Alea. Example, suguron mo na ako. Mga bata sa Tagbilaran o Corillia. Kinsay makauna og dala sa kuao. Dagi ko ninyo og guwapa nga mama. What's up? Example pa. What's up? Kung naamoy matutan nga guwapa nga mama or kung guwapa inyong mama, dadan ako. Okay? Kung ikaw makauna og dala, jackpot prize gikan ni Alea. Pero, Happy birthday! Maminaw karo. Kung dili guwapa, dili dadoon. Disqualify. Okay?
Oo, may nga magkasinabot. Sige, andan na! Andan. Mga inahan or mga guardians, ani mga bata, pwede mo mutabang nila ay makadawat sila premium gikan ni Aliyah. Here we go. Kids, ladies and gentlemen, kinsay makauna og dala sa kuhaon itong usara ka buo. Dili itong nga mama, what's up? Dagi ko ninyo usa ka itong cellphone. Ali ka Inday. Congratulations. Alright, sige. Out music sa kuya, kaya ito sa interviewon. Gusto ka lang inundingog niya. Ano sa pangalan ni mo? Ansa? Ansa? Gusto ko din ka. Sandra. Pilay edad ni Sandra? 11 years old. Pilay anak? Okay. Sandra, congratulations. Kaya ikaw may nakaunawag lang itong cellphone. Ikaw makadawat sa jackpot prize. Giga ni Aliyah. At ang tapakan si Sandra! Congratulations, Sandra. Piyo nga imong mata. Ayaw mo siga-sigaing mata, Sandra. Okay, here we go. Sandra, congratulations. Dawata imong prize. Giga ni Aliyah. Dawata ang open your eyes. Grocery items! Congratulations, Sandra! Alasa, Sandra, sa imong message or wish ni mo ni Aliyah sa iyang 6th birthday. Go! Wish na ko na tagahan siya. Saan? Paskas. Tagahan siya mayong panglawas. Oo. Ha? Tagahan siya mayong panglawas. Ah. Tagaan siya maayong panglawas. Papakala to si Sandra! Sandra! And congratulations! Naapay chance ang utang bata ang makalawat ng prize. Kay naapay next sa Bring Me. Here we go! Kids! Ladies and gentlemen, who can first bring me? Kinsay makauna og dala sa kuwaon? Dali ko ninyo og 100 peso bill! Ay, dirinda. Wow, siya na mauna og dala. Okay, congratulations! Ay, diri. Wow. Kasi pangalan ni mo, ma'am? Angel. Pila edad ni Angel? 10 years old. Ang pangutan ng Angel, Minyo, Balo. Balo na. Sige. Angel, congratulations. Dawatay mong Minyo. Giga ni Aliyah. Yay! Congratulations. Angel, asa imong message ni Aliyah sa iyang 6th birthday. Go! Sige. Okay. Isa na lang. One more time. Napay chance ang ubang bata na makalawat ng prize. Kay napatay last sa Bring Me. Here we go. Kids. Ladies and gentlemen, who can first bring me? Kinsay makauna og dala sa kuwaon? Guwapa nga mama! Dali! Dali ko guwapa nga mama! Paspas! Ang dali! 1, 2, 3, 4, 5, 6! Ang dali! 7! Ang dali! 8, 9, and 10! Wala na. Alisa, Day! Alisa! Alisa siya! Okay, Alisa, please. Wow, imo ning anak? Ha? Pila na kabog mo naman. Basta, imong ba na? Sarap. Okay, sige. Ma'am, congratulations kay gidaman ka sa imong anak or gidaman imo imong anak. Buhat pasabot ani, guwapa gid ka. Ay, no. But wait, there's more. Before na ko siya taga ng prize, nasa tayo condition nga mahitang mo. Sayo na kaayo, ha? Ang condition, ingon ani. Ang mga audience ang magdesisyon kung guwapa ba yun ka. Okay, audience, everybody, listen.
Mag-count kung 1, 2, 3. Kung mamampak mong tanan, guwapa si mami, makadawat ang prize siyang anak. Kung wala'y mamampak, good luck. Okay? Andang na ba ang tanan? Yes or no? O, bawang mamakak, ha? O, sige, ready? 1, 2, 3! Mga magkakon din mga tao dali mo. Hangin, congratulations, Inday! Kay gwapa man imong mama, dawa na imong bagong washing machine! Di ba? Alis sa dun eh. Alis sa to ba man, Inday? Come here. What is your message or your wish ni Alea sa iyang 6th birthday? Go! Sige, di siya prepare. Alea, i-chat na niya yung message. Okay? Thank you! And congratulations to all the winners sa mga first game. Okay, karon, ipaglutom na ba ang mga bisita? Yes or no? Yes! Ay, no. Mariana. Okay. Mubring sa top for dinner niya. Palihog ka, inigumang tangaon. Wasay manguli, kinapatay games nga nabilin, prizes and giveaways to be given away. Okay? May I request everyone to please all rise as we say our prayers before meal. Manindog ang tanan. Ato tatubag sa gawas, kaya dito ang pagkaon. Yes. Alright. Let us put ourselves in the holy presence of the Lord, sign of the cross, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. All together, bless us, O Lord, and this thy gift, which we are about to receive. Please wear your mask, ha? Ipalain mo dito, and remove them in pangaon na. Wala. Kaya... Sa gawa sa... Okay, balikan dito. Tingnan mo muna. So, wonderful everybody. Bon appetit. Wala. Hi guys! Kain na guys! Hi guys! Welcome to our channel. Nami karon kay birthday sa kong pag-umangon. Uban ako sa Tinabel. Kabalo naman dyan mo kansa ni, no? So, wala niya ang birthday girl to sa sod. So, i-vlog rin na to niya. So, namin mani ang pan. Kananan. Charot. Ay, so box. Hi. Cedric. Subscribe mo ni Cedric. So, sa wala pa kabalo namin sa Reyna's restaurant. Mana outfit ako karon. Gutom na ka, Bon? Gutom na siya. Gutom na siya. Si Bonico. Mano si Bonico? Say Althea. This is Althea. Ibo. This is my palangga. And Ate Yeye's food. Say hello. Hi, say hi. Hi. I am the most beautiful. Si Mama gawid sa bata. Ang apo ni guys. Morning. Love you nila. Ani love you. Ani love you. Kaya ninuwa. Kanta niyo ang Cordero sa Diyos. Border. Ay, sorry. Ay.
Kung makanawat ng number 4, may kong number 4. Giling-giling! Giling-giling ang number 4. Anak yun, ha? Okay. Gikan sa number 4. Ay, siya, gikan sa number 4. Ipasa ang balon sa number 2. Oh, number 2. Hey, ikaw ang number 2. Number 2, singgit! Hindi, anak. Ang iyong kasingin is, happy birthday, Aliyah. Okay? Alright, sige. Okay. Girls, once galing kami kung i-shot ang balon, kung lagi ko dali sa kubangan, i-shot ninyo dili ang balon. Okay? Maha, dalisa. Ikaw sa amoy. Ikaw sa iyong cellphone. Possible ba niyo siya, sir? Ay, nakadapit. Like this. Ana ha? For example, mayroon ko, shot the balloon! Kung lagi mo kainin mo ha, i-shot sa iyong amot ang balloon. Make sure nga masoy because every shot counts 1 point. Okay? Ang magkakuha 3 points, maoy daog, sila ang makalawag sa jackpot prize. Kita niya niya. Lugab ko. Nabusog ba? Tama, okay. Girls, and that no. Are you ready? Yes or no? Hep hep! Hooray! Happy birthday! Aliyah! Oh, gusto tayo. Nakakaulit siyan. Ready na po. Abdi kay walay magpaluya-luya. Number 1! Ipasa ka na sa number 4! Pasa sa number 3! Giling-giling! Pasa sa number 2! Singgit! Pasa sa number 4! Shot ka ba na? Paano yung balon, please? Okay. Parang, isa may nakashot si ate. Wow! Parang, pira ka bang imong ina? Wala pa, ikaw. Wala ka saan. Pero mas nasursa mo siya, ha? Okay, sige. Congratulations sa inyong mga grupo. Kaya mo may nakaw ng 1 point. Magpasabot ko mga grupo itawag na Sexy Group. Tama na malupit ka mo ang Ubag Group. So battle between Sexy versus Ubag. Ready? Here we go. Number 1. Ipasa ko sa number 4. Pasa sa number 2. Giling-giling. Ate, giling-giling. Ate, giling-giling. Pasa sa number 4. Singgit. Para sa number 1. Number 2. Giling-giling. Sayang. Para sa number 3. Shot na ba? Okay. Liwag ka inong lawas yan giling-giling, ha? Sige. Congratulations ninyo. Nana mo yung 1 point. Yay! 1 all na ta. Okay, so 1 all na. Remember, 3 points na taman. Okay, nakaw ka na biyang. Sige. Laban pa rin. Okay, here we go. Number 1. Get ready. Ipasa ko na sa number 3. Pasa sa number 4. Giling-giling. Ay, siya. Diboga ka. Pasa sa number 1. Singgit. Happy birthday! Pasa sa number 3. Dali. Ocho pa. Ocho pa dahil pa. Ocho. Pasa sa number 4. Pasa sa number 2. Giling-giling. Shot na balon. Magkabala na kung ano building mo ro. Okay. Alright. Congratulations, Sexy! Nana may 2 points! Yay! Usana lang, daog na mo. Okay? Babag, usana lang, building na. Good luck! Okay. Isa kayo makadaog. Isa kayo makadaog sa jackpot prize. Give ka niya Leah Gilman. Here we go. Ready? Number 1, ipasa mo sa number 4. Pasa sa number 2. Number 1, giling-giling. Pasa sa number 3. Singgit. Pasa sa number 4. Dali, ocho. Pasa sa number 2. Number 1. Number 4. Dali, ocho. Number 2. Giling-giling. Number 3. Number
number one! Shut up! Pag-uwag mo, grabe ulit. Pag-ugasan ka nila. Ayaw sa magawa. Okay. Amin na ako, malagay mo nila ang sexy! Bongga ka, ayaw. Ayaw ka. Sige. Isa number one. Halik din. Okay. Halik number one. Number two, please. Okay. Number three, ito ka ma'am. Number four, Ana. Wait sa ha. Gusto mo mag-bola ang music? Wait. What? Okay. Girls, before na ko yata inyong premyo, ganahan ko makadungong sa inyong mga message or wishes for Yeye'S 6th birthday. Okay, kung tawag na ito ng mga pangalan, ato silang pagpapag yung ato silang message for Yeye'S. Let's start with candidate number 1. Please welcome, we have Miss USA! Mani, dito mo magpapaha sa una ko. Ako naligsan. Sige, go. Message mo, Min. Aliyah, listen! Yay! Aliyah, happy birthday! Happy birthday! Oh! Alam-alam daw kanina. Nalita sa pagkama. Okay? Let's all welcome ang kayong baba. We have Miss Brazil! Dama. Sana siya ay and always have great name for the business and keep up the good work sa studies and always playing. Happy birthday! Oh, yung message. Nakulbaan mo ng birthday mo. Saan ang yata? Yururot na mo. Let's all welcome a big round of applause for Miss Korea! Sabi ma? Okay, go. Go. Wala kailan sa pag-release. Taas tayo. Last but not the least, let's all welcome a big round of applause for Miss Philippines! Lagi pagpak mo nga. Okay, so happy birthday, yeah. Ako na kaingon nga, be a good sister sa imong mga igso. Wow! Kasama ka. Congratulations ninyo! Ikaw mo man ang winner. Dawatan ninyo yung prize. Giga ni Aliyah, Johanna. Dawatan ang isang kasama nga bugas. Bongga kayo. It's chocolate powder from UK. Aliyah, come here sa baby girl. Get picture sa ako nila ate. Ato sa tunga ka. Ato sa tunga. Ha? Ato sa tunga. Please show your prize. Kasi mo kaya mo si Marisa na walang magyaka yung prizes. Nana sa tunga. Tanaw mo sa official photographer, please. There you go. Tabi. Tabi. Excuse sa baby girl, ha? 1, 2, 3, and smile! Ano? Buti ko pa naman na yung ginusap niya, eh? Waki! 1, 2, 3, Waki! Thank you! And congratulations to all the winners. Salamat! Okay, karon kung natin game sa mga girls, sino sa tayo dito mag-game sa mga boys, di ba? Oo. Ang kinahanglan kita, 5 ka boys. Please, kuhanin nyo ang mga boys, please. I need 5 boys to play. Come on. Nakaka kayo sa class, si sir. Alin mo din sa tunga. Sir, dali na, sir. Dali na, halin, sir. Kuha. Kuya, dali na, kuya. Sa oras ito si panawag alinila, oy. Dali, let's go. Halin ka, tindong na dali, please. Dali. Masarap ito sa kakauban mo. Hindi gawas na gito siya. Oo, ano ba gito siya ito maugay? Halin ka, dali. Nila, lagi, ha? Si. Oo, ikaw dali! Ako mga dihaw.
Saan na lang? Okay, dali na, let's go. Wow! Bongga kayo. Okay, so, boys, welcome sa among game. Mag-iandang or half girl, half boy. Pag-andang na mo. Ang atong game kay Sayondra kaayo. Katulang lingkod-lingkod sa lingkuranan. Kung na music, nga mo play, mo libot, nga mo sayaw. Kung stop ang music, manglingkod. Ang dili ka lingkod, i-take ang challenge. Mo sayaw or mo kanta. Joke na kaya, ako. And, kaysa yun naman ang game, kay lingkod-lingkod naman sa lingkuranan, gihimuan na mo siya og twist. Ang twist, ingon ani. That's why, ipadala mo na mong face mask. Ang face mask, himuon niya na siya og blindfold. Ato na sa mata ibutan. Simba. Sige. Kaya kung gupat ka share, wala sa mga bata din sa ato bangan, ikanong yun ako na. Sige, ato sa mga isa pa ka chair, kaya... Dala, okay na. Yes. Ati, okay na, team. Okay. Get ready, boys. Talungan ninyo kay Bongga naman kaya akong prize kay Giandang para ninyo. Ay, ako. Nalilibot na mo dili, boys. Talungan. Ali paingon ha. Inagsayaw ha. Ali paingon. Okay? Ibutang na ang mask sa mata. Ano? Butang na sa mata. Serious? Ito ha? Kuya, hindi pwede ko sa lakanan. Ana. O diba, mas gwapo mo kung ingon ana. Ayaw sa nagkurada mo siya kayo pasayaw sa ina, ha? Sige na, kumataw na sa mata, please. Kaya, kamon sa likod. Ay na, yes. Dili mo matusok, igayin mo na ako, di mag-uol. Kung na mo yung matusok, kami jud na. Sige, ready na? O, kamon sa likod. No more trial, final na. Kusgi ang music.